Maayong adlaw kanatong tanan, mga kaigalaan, mga kaigsuonan. Niyan usab kita sa usa ka higayon sa atong series o Bible series ato wali sa Salmo 91, ang Dios atong tigpanalipod. Niyan usab kita mga kaigsuonan dinhi sa versikulo 5 o versikulo 6 ato usab ni pamalandungan. Apan sa dili pa kini mga kaigsuonan nahitabo, magahimo usab kita mga pag-ampo. Atong idugo atong mga ulo, atong piyumon ang atong mga mata. Labing kamhanan balaan namo ka Dios. Sa makausan nagaduol kami diha kanimo, nagahangyo sa imong tabang. Wa mi mahimo Ginoo kung wala ka. Nagahangyo ko sa imong panabang nining orasa nga dinhimo kong gamiton ug dihugan. Salamat Lord sa tanan nga mga maminaw, sa tanan nga makadungog, makakita ni ini nga mga mensahe sa pagwali, mapanalanginan ang imong mga katawhan. Salamat kay Ginoong Dios sa imong balang espiritu, magapanudlo, magapanglihok karon sa mata ko sa namo ka mga kinabuhi. Dihugi kini imong alagad sa ngalan ni Ginoong Hesus nga Nazaretnon. Amen. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan, atong mapangalandungan ang pulong sa Dios nga diri makita sa libro sa Salmo 91, versikulo 5 o 6. Naging unang pulong sa Dios din. Dili kaunya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mao kini ang pulong sa Dios mga kaigsuonan. Now, ginadambagan na po kita mga kahigalaan o mga kaigsuonan sa pulong sa Dios. Ingon din sumala sa atong nabasa, nagahiskot din mga kaigsuonan, dili kaunya mahadlok. Dili ta mahadlok unsa mang mga katalagman. Gibalik na po sa maong libro, gibalik na usab dining nga maong bersikulo, kaniadto mga kaigsuonan atong gihisgotan atong sa libro sa versikulo 3 naghisgot po dito katalagman. Sa 5 na usab gihisgotan na po dinhi ang katalagman. Now ingon dinhi ayaw kahadlok, dili kaunya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion. Unsa man ni mga kaigsuonan? Kung dunat daw mga katalagman nga moabot diha sa kagabhion sa diha nga ikaw natulog, naghigda sa imong higdaanan, dili ka mahadlok, dili ka mabalaka, tungod kay nagpasalig ang Dios nga dili kita angay mabalaka, tungod kay ang atong Dios tigpanalipod. Ang atong Dios mao'y atong tigpanalipod. Bisan di ay naghigda ka sa imong higdaanan, panahon sa kagabhion ikaw ni pahulay, dili ka mahadlok kung dunay mga katalagman. Kay kining virus mga kaigsuonan gibasili o katalagman. Kay dunay mas nga kamatay piti naghanang nga matay karon nga nagapanghitabo bisan sa nagkalain-laing nasod, nagkalain-laing area. Kay wa gyud siguro'y nasod, wa gyud siguro'y dapit karon mga kahigalaan mga kaigsuonan nga wala gyud naigo niini nga maong katalagmanan. Kay sumala sa tumadunggan dunay katalagman nga mihambak bisan sa mga dato kayo nga mga syudad, dato kay nga mga nasod. Dunay katalagman ning abot. Pero ang mga katawhan sa Dios, mga tao sa Ginoo, mga anak sa Ginoo nga midawat o mituo sa Dios, dili ka angay mahadlok tungod kay ang Dios atong tigpanalipod. Ingon sa dinhi, dili ka unya mahadlok sa katalagman sa kagabhion. Ni sa mga udyong panahon nga naghadyong panahon sa adlaw. Doon na punoy mga udyong, mga virus, mga linog, mga bagyo, mga kamatay, katalagman nga moabot panahon sa adlaw, ay kining udyong mga kaigsuonan, trabaho ni siyawa. Kining udyong nagrepresent ni sa trabaho sa yawa. Unya, kita nga mga tao sa Ginoo mga kaigsuonan, ginatutukan ka kanunay, ginalantaw ka kanunay sa yawa. Sige kang panon,
Unsa man pana, unsa may pana sa yawa mga kaigsunan, nagkalain-lain. Ang pana sa yawa problema. Ang pana sa yawa kabalaka. Ang pana sa yawa kagutom. Ang pana sa yawa virus. Ang pana sa yawa sakit. Mo nang klasihan sa mga pana. Ingon sa dinhi. Ingon ang pulong sa Ginoo. Bisan sa mga udyo, no? Sa mga udyo nga naghadjong panahon sa adlaw. Sa adlaw pa, kung doon ay mga udyo nga naghadjong, no? Kusog, paspas na mga panghitabo, virus, no? Adlaw siya mo atake kay adlaw bisan kung sa'y imong mabuhat man ang adlaw. Momento ng gitagahan ta nga doon ay home quarantine. Nga doon ay balawag sa gobyerno mga kaigsunan nga dili ka pagawson sa imong balay. Kaya naman, doon ay udsong, doon ay pana sa yawa na sa hangin, doon ay pana sa yawa nga moabot diha sa gawas sa imong balay. Unya, ginagpambagan ta sa Dios mga kaigsunan nga dili mahadlok, dili mabalaka. Nanuan kay ang atong Dios atong tigpanalipod. Hadlok man gid ang tao. Di man gid kalikayan mahadlok man. Pero kung naa kay Ginoo totally, naa kay Dios nga imong gialagaran, tinud-anay ang imong relasyon sa Ginoo, bisan di ay kining udyo nga maghadjong panahon sa adlaw, dili ka mahadlok. Ha? Dili ka mahadlok. Padayon na to. Versikulo 6. Sa mga sakit nga mohampang diha sa kangit-ngit. Nanawa, unsay laki na pud buhaton sa yawa, sakit na pud. Kanus amo abot? Kanus amo abot kining sakit sa gabi. Ha? Panahon sa kagabihon, dunay mohampak na sakit. Ganina katalakman man, karon mohampak na pud na sakit. Nga sa diha naghigda ka sa imong higdaanan, wa ka kabantay ka ang yawa, nagbuhat og sakit. Naghimo siya sakit niya imo kay kung dili ka mupuyok sa imong balay, magsige kag lakaw-lakaw, unya luwag ang imong pagsalig, luwag ang imong pagtuo sa Ginoo, pwede kang makakuha og virus, pwede kang makakuha nito niya. Panahon sa adlaw, nagsige kag lakaw-lakaw niya, pagkagabi dunay virus na mingabot diha sa imong lawas, samtang natulog ka, natingalan ka nalubos ka kag ginawa. Unya trabaho na sa yawa. Pero ang tao Kristohanon, dili ka maunsa. Amen. Dili ka maunsa. Pasalig na sa Dios. Ingon sa dinhi, bisan sa mga sakit nga mohampak diha sa kangit-ngit. Ha? Kung naay ngit-ngit mga kaigsunan, mahadlok ta. Pero kining ngit-ngit mga kaigsunan nag-represent o kaaway. Yawa. Trabaho sa yawa, naa sa kangit-ngit. Pero ikaw, ayaw kahadlok. Kung ang timong kinabuhi na sa kangit-ngit, siguraduha pagdangog niya sa Ginoo. Kaya ang atong Dios, Dios nating panalipod. Padayon na itong basa. Ingon sa dinhi. Sa mga sakit nga mohampak diha sa kangit-ngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Nawa, duha ra gyud ka klase atong makitaan dinhi. Ngit-ngit o adlaw. Duha ra gyud. Wa gyud tunga-tunga. Duha ra gyud ka klase ang mahimo sa yawa. Muhimo siya og plano sa ngit-ngit, muhimo siya plano sa adlaw. Pero nagpasalig ang Dios nga iya kang tabangan.